Anyang aki din! Ay na, san mo tla sumardengan da ito yato daw, paray. Kasanuta nga makaaway. Apay, kabutang mo titudo, pare. Siyempre mata, nung nga gurigurak, narigatan, kasana ko na makapagtrabaho. No siya, jak kabutang titudo. Hindi ka man pare, di mo kunaan na saan ka makaptan iti sagay. Ay, napigsa ti resistansya, pare. Imposible mata. Apay, saan ka mamate? Kat no kasusweldo tayo. Kapigpigsan ti resistansya, no kasusweldo. Sinarakusok mo manen ti todo lakay. Inton madamdama, agsakit kaan. Urayak nga raw, damalpas ti todo. Marabyanak to nangagawid Kanya ti pagluganak, awan ton ti jeep. Ung tanak to manen, no narabyanak. Ibaga manen ang nagbabayak. Apay nga main, adi mo itugot ti kaputen. Sana na masapol ti kaputi, no napigsa ti resistansya. At ti sweldo. Daytoy ati mayat. Kunak tumat ang nakaisam ka manay na mangawat iti sweldo. No kanayo nakastoy lakay, ay kataragsakak Amok matakasta ka, no aldaw ti sweldo, naragsak ka. Ken pumigsamet ti resistansyam. Paray, maditirik nak, agsakitak. Kat, apay asimre kapay laeng. Kapilitan tapno adda maswildok. Nagkapoy matan ti resistansyam pare. Apay, di mat nagsweldo kay di kalman. Nagswildo basay tinabate. Nagado ti ingkisay day ti swildok. Apay ngay akinisayan da. Kat, dagiti ngay lon ko. Isumat lagayam Imbagkan ka pare, tawan lon mo. Nalpas ko amin na nabinayadan dagiti lon ko. Isungawan maikisay iti sweldok. Ay, isumatlaga nga ore marbisan ka. Kat saan kalatang sakit pare. At dangamin kwartam. Isu timang papapigsay ti resistansyam. Gatuan mat pare. Ay, talaga amade. Agsakitak pare. Nasaysayat no agawid kan. Ingkagina na. Narigat no ad-addang agsakit ka. Nagswerte ka talaga pare. Ta nagpigsa ti resistansyam. Imayak ta, amok akasuswildo ni lakay mo. Ayun buo tinaswildo da idi kalman mare. Ni, anya dagita nakabasket nga awit mo ngay. Frozen foods dagitoy. Isursur ko nga ipapautang. Kastay tan tinigosyom? Ay, katuan nalagip ka nga idagasan. Ay, saan ka mabalin nga agkadkad? Ay kat mga halak imbagla balunan dagiti anak ko no mapandag eskwela. May sala ang asopo ti alaak. Anya may sa 5 amon Nagado ngayon ti 5. Ay, katutang mo. 1 month to pay. Ay, sige man langan. Mga alaak iti 5. Apay ang narabyan ka? Kunakun kat adamagam day ta kanyak. Katuan napankan sa manin nagbabae. Nag-overtime tagsakit jay may sa akatrabahwak. Sino akatrabahwam? Ni Miligrito. Jay nakutaw nga kadwam. Wen, nagkalintudwan tumot ngamin. Di nakla matultula da napigsa ti resistansya na. Kat, nagkutong mat nga main. Nakapsot at talaga ti resistansya na dayjay. Ti kunam kit de, awan kwarta na. Isu akim mapso ti resistansya na. Apay nga awan ko tagtrabaho mo. Nagadugam tilon na, baybayadan na. Iso akim mapsot ako nam. Wen, angam siyak, awanan tilon ko. Dakkel ti mayaw-awat ko iti asawa kaswildaw. Isu anapig salata ti resistansya. Iso nga rod adong-dongwen ka kanayon lakay. Gapo iti day ta kinaanos mo.
Ay na, batch! Nasayata nagkita ta. Batch? Saan kanto pa'y nga amam mo? Kasano ko mga agkabatch ta? Ay na, di na ako malagip. Siyak ni Amor. Diyan nga'y class president UED. Si ka ni Amor? Mismo! Katno si ka idi ti paradanog, no adamang paspasangit kada kami a babae. Ay na, nalagip mo dayta. Nakalaslastog ka idi. Adapay dinanog mo amistro tayo. Ay na! Naglay nga talaga ti memoriam, darling. Ay nga, bakla ka mo dun. Kaslak mo't ajay igas ang nagbalin na pinta sa kulibang bang. Fly, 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 the butterfly in the garden is flying high. Tsaka na mo tituloy na. Nay, naglalapit matanda kita imam. Kan kita amti pa nagkimbot ko kimbot ijay, kimbot ditoy, kimbot pasango, kan kimbot palikod. Komedi ka matan. Oh my God, batch! Agtugaw ta dito'y linong. Apay ayang amin. Mom, agpapahulugan ako. Anya nga iti papahulog mo. Dagito'y man pagpapintas. Mabit lang Daytoy, pampapudaw. Dayto'y met, pampakinis iti agkurkursing akudil. Dagita ti papahulog mo. When? Mangalakan batch. Dayto'y may sa cream, 5K. Ha? May dayto'y kan ka. Ta nagpuskol dayta pikas mo. Nagnginan day ta 5K. 5K mat kadaras apumintas ka. Kat may sa utang daytoy. Hulugan. Alamon pumintas ka adagos. Saan ka ngagpanunot? Kadilan ka, no di ka mangala. Alamon daytoy dua asag fa 5K. Ne, saan ka pa'y gaman na imbagan, paray? Ay, saan pa'y nga rod paray? Iswa sa anak pa simrag. Agyaman tayo may nakbinisita dito'y balay may paray. Wala, tamas dawak. Tanasuro ka na makalawas, nga absent ka. Madimot gaya magpaiso, nawan kwartang paray. Tapay. Kumapsot ka talaga akas kanyak. Kimapsot ka pero may paray. Agpaimbag ka, pare. Husto nga ng tilon. Itay ka pa'y ditasangot ti sarming, bakit? Ay, maturog ka lang dito tagpapintasa. Ne, itaman pa'y. Saan ka mo't anaasam nga agapros-apros di tarupa mi day? Anya nga datay apros mo? Diyay man pagpapintas nga impautang di kabatch ko, abakla itan. Impautang na. Wan, agpapautang ti trabaho na itan. Anya di ko nam nga inutang mo idi asidain? Diyay frozen asinsinda dagiti ubeng. Ita adamanen utang mo. Mabayadak dagita. Saan ka amadanagan lakay? Apay, di mo ka di kayat apumintas dahiti asawam. Tangay nakabayad ka ni Jane nalam a frozen. Ay, mga lakamanan Ay, gusto mo ito na. Saan lang a frozen foods nila ako? Ay, adapay aya sa balay? Adapay saksaka. Saksaka? Kitawak man. Kita mo na. Saksaka ti manaw? Saka ti baka? Kun saka ti babaw? Di mo ay nakita dito sa katinwang. Kompleto talaga. Mangala ka natin bagla nga ang ram nga ipasidam ka nila kay mo. Sa bagay, mahilig iti bulalo day jay. Utang maninday ta. Sana bale, good beer ka mat. O sige, mga laak nga rod iti si Daon May. Kumugtar matisidaan tayo ita, bakit? Kano nagmalmalam nginyang anger ko day tasa katinwa nga inutang kaw. Anya, imutang ka manan.
Good, impautang mo di kumarik ngagpapautang. Oy. Puron samatan utang ti adda dito unag ti balay. Ultimo si daan, utang. Adamot pagbayad ko. Ay ket kita narigat numapunuan tayo iti utang. Word, amok ti araramidok lakay. Uwan niya, mangantayon, ta iparabaw kon, dito lamisan, dito limok ng asa katinwang. Mayatan pare, pimigsan ti resistansyak. Mabalina kon ngagtrabaho. Sigurado ka, paray. Wan pare, sigurado akon. Nasayat nga rod nung kasta. Imbag nga rod kan ka. Tasan kalatang agsaksakait. Resistansya, pare. Resistansya. Kasla kumamot kan kakapig sa ti resistansya na. Ay na, jak kayatan ti agsakit pare. Ay na, nagkita tamanin batch. Sa anak mo ta pimintas ay ented mo anak ang ngin na cream. Anya saan? Katkasla ka itan artista eh. Di nakman lang sultan si ka. Hoy, pudno ti bagbagakin ka batch. Sino ita? Hindi ka prubang na artista itan? Aha! Ni Sharon. Sharon? Sharon? Basta Sharon. Iso aga po tapi mintas kan. Amom, no anya langan ti kurang ken ka? Anya pa'y kumangay. Alahas! Kurang kay ti alahas. Talaga asaan nakagal alahas nga men. Katita, agalahas kan. Hulugan mat. Ay, mabaleng. 2 months to pay. Iso ang mga alaga ni ti complete set. Singsing, aritos, kwintas kan bracelet. Kinayon ang pa'y ti singsing tiramay ti saka. Ah? Manungay dagita no hulugan. Ay, ginanak mamay. Ay no, makabannog ti agtrabaho. Lakay. Apay, awan madlaw mo di ta pagtugtugawam asalaset. Naglamuyot mata na pagtugawan da ito sa alaset. Nagmayatain. Makarelax kan ana imbag dita, lakay. Katuwa na, nangalamay kadag ito yung asalaset. Inutang ko. Anya? Inutang mo manan? Ipapautang damot nga men, di inutang ko na. Ay sos, umadadon sa amat ng tiut-utangan, bakit? Nagkunamot kan ka. Ay, kita ma. Ang mga nusaanan nga umanay ti sweldo, apagbayad mo kadag iti inut-utang mo. Nay, paray, nakadumog kamat di talamisaan mo. Ay, makagurguri-gurak nga rod paray. Ay sos, si kamot tantikin mapsot ti resistansya na ita. Huwensa, kasla maulawak pa yan. Kat nagsweldo tayo ita, paray. Dahit nga rod ti parikot ka. Nagado tinututang ni bakit ka. Kumkumpurme. Ay sos, takas kan. Adu pa yan ti mapmapan ije balay may ngagsinger. Maray! Maray! Adak! Lukatan man tiri daw yaw! Maray! No, itayak pa'y ngagtuk-tuk-tuk. Ngamawan mo't sumungsungbat. Oy, abay, awan ka diti tao dito ay. Itayak pa'y ngagap-apo dito ay ngamawan sumungsungbat. Apay, anya ngay tumay maramidan dito ay. Umayak ag singir iti utang day ta babae. Ha? Adamot utang na kan ka. Ay na, nagado tinututang na kanya nga alahas. Idi damo, agbaybayat pa'y mat. Ngami di nakaalan iti ado, pulos mat na saan ngagpakpakita. Iso nga imaya kung dito'y balayda. Ay, kasta mo tinarami na kanya. Ado tinala na. Itatag singera kon. Awanan dito balay da. Ala, tuktukin tapay day tari daw da. Awan sa dito eh. Napananangay. Naglumongan ah. Ay na, nagiti alahas ko.
Ipabarangay da kan. Gapo iti utang mo, bakit? Diyak ka mo dagita at tao. Di matimbagakan ka iday. Asaan ka nga agkarautang no awan pagbayad mo. Diyak mo't naputan nga maduti utang ko. Diyak na baybayadan. Kurang pa yan ti sweldo kapag bayad mo kadagi dyan nga inututang mo. Ay, kurang aya? Wain, isungarod nga. Ay na, agsakitak sana di na oras. Apay ngay lakay. Ay, nabara ka mo't nga agpayson. Agkapsuta kon bakit? Ay, sus, hospital kan Ay na, nagbita bim mabate resistansyak bakit? Apay, abim ma ba? Tutmangmangan ka mo't itinatnatang. Kumapsutak no awang kwartak. Iso da ito, mapaspasamak kanya kita. Ayan na, tinasakit lakay. Kanya kalakit din na ya. Nagadumot kami ti utang mo. Ay, pare, si kamot gayam. Ay, sana kagbayag. Mapanak ag trabaho. Di magasak lang, ta kumustak ni paray. Apay asa na sumsumrek. Agsaksakit ita, pare. Anya, kunak man no kunana asan ngagsakit, tanapig sa ti resistansya na. Kimapsot, pare. Kalat nga mi na kimapsot. Ay, kasi mate. Apay ngay maray. Itian niya rasaw na kimapsot ti resistansya na. Awan ka no makukwarta na itan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Isagsagot ka na kayo, ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.